Gitawag nato si Kristo nga maayong magbalantay kay iyatang giluwas gikan sa kamot sa yawa. Pero ang yawa kay siya may dautan dinhis kalibutan, dili mo surrender. Mao nang bisan pag giluwas na ta gikan sa iyang kamot, kabuuton gyapon ta siyawa para mabalik ngadto niya. Nya kung magkumpiyansa ta, matud pa ni Kristo, maagaw gyud ta. Nya unsaon man aron dili ta maagaw sa yawa, kakuan mo nang agaw, snatched or stolen, makawat ba? Kanagong gagkupot kag bag, nya labnihon sa kawatan, giagaw ang imong bag. Nasa na ka ng imong agaw-agaw. Agaw-agaw, manag-agaw, agaw. Pero kanang agaw, snatched. Ana, gilingi ako no, imong tupad. Ing na, wa pa ka naagaw. Mungutan abay, na wa pa ka naagaw. Sa Team Marcos o Team Duterte karon, kinsa Manila ang naa sa turil sa maayong magbalantay o kinsa Manila ang naagaw na yawa? Kadtong naagaw sa yawa, di na to butaran. Kadtong naas turil sa Ginoo, kung naaman, mo'y atong butaran ugma. Ngilingay mong tupad, ing na naglista na ka? Ing na kano ba? Ing na nakailinista? O gwagan ay kay gilista karon, posible maagaw ka. Maagaw yun ka. Nga naman, diktaran raman ka na mga tingog des palibot, nga dili na tingog sa Ginoo. Nagdungan-dungan o himog eleksyon ang atong simbahang Katoliko o ang atong nasod karon sa midterm elections. Niadtong May 8, naka-elektag bagong Santo Papa, si Cardinal Robert Prevost, taga Chicago, niya Agustinian, o kaning American. First American na Santo Papa na elected. Nigasto ba sila kwarta? Nigasto pero dili gikan sa bulsa ni Cardinal Prevost. Nangumpanya ba sila? Wasad. Nagtigom ra ang 133 ka mga cardinals, nya wa sila communication to outside world during those days sa conclave. Nagampo sila. Magampo sa sila, nya human butasyon. Nya nibulhot ang aso, itom ang aso dito sa Sistine Chapel. Wa pa sila kapili. Kay ang timailhan nga nakapili na, muputi ang aso. Ambot kapila to ni itom ang aso, kausara man tingali. Pag ikaduha, ni puti man dayon. Pag di sila kapili, di kabot og 2/3, wa sila napilian, nagipili sa 2/3 of their number, magampo na sad sila. Pero way kumpanyahay. Magampo na sad, mangayo sa Holy Spirit og lamdag. Unya, butasyon na sad. Og di gyapon kaabot og 2/3, wa gyapon napilian sa 2/3. Ila na sa tong sunogon, itom na sad nga aso. Nya, ampo na sad. Ana, kita sa atong nasod, unsa may atong style, inigpili. Naay kumilik. Haron mo gawas ang kamatuoran, naay kumilik nga naghimo og election code. Og sundo na siya, mugawas gyud ang kamatuoran, more or less. Ang ato sang simbahan, doon na sad sila'y electoral process aron mugawas ang kamatuoran. Kay ang maayong magbalantay
kana mangyong tao nga nagpuyo sa kamatuoran dili ng mga bakakon. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang atong unang magbalantay ang mga apostoles sunod ni Kristo, sila si San Pedro, San Pablo ug uban pa, gipanglutos sila sa mga taong bakakon nga nagkupot og mga gahom. Pero si San Pablo, Barnabas, ligon kay silag baruganan nga niingon, padayon mi, itaktak namo ang abog sa among tiil. Kamo wa mo maminaw sa pulong sa Ginoo, biyaan mo namo adto mis mga hintil or mga pagano. Og nalipay sad ang mga pagano sama nato, kay kita diayng tanan giofiran sa Ginoo nga panood mo sa among turil. Pero ang unang requirement, mamati gyud ta sa tingog sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong eleksyon na kinsang tingog imong gipamati. Kinsang tingog. Sa akong nahibaw-an, wala naman ko nibasa karos bag-o nga omnibus election code, pero nagtuo ko nga momao ra gyapon nalay ginagmayng adjustment tungod aning atong counting mura nagkuan siya ba kanang machine ang counting, pero ang ubang mga principles mao gyapon. Ang gisintro gyud nga babagan sa atong kumilik kana gyung panikas panahon sa eleksyon. Og ang duha ka main nga panikas kana gyung vote buying og dagdag bawas kanang adjuston ang resulta. Ang vote buying kanang dili manghatag og kwarta ang kandidato. Wa bay nang hatag og kwarta? Gahapon na ako'y misa mga alas 3 sa hapon, igawas ko mga alas 2 pasado. Pag-agi na ko diha sa may kugon, di hapit kaagi, purting daghanang tao, purting motor. Multika motor gyud galabi. Banig ang motor nga to. Ngano maning porte maning daghanang tao na itari nagsagaron motor or suyo usahay. Wa padir na ay panghatag. Og diha na balay diha nga naay gamayng gate nga giablihan, yan naay tent dito sulod. Sus murag yung mga lampinig dito gahuot. Apil na tong galisod og lakaw. Ito. Ana. Unsa may gipanghatag ato? Ambot lang. Wa man ko na naog. Una-una sa ta ko moapil dito. Nya pag-abot na mo dito sa poblasyon, unahan na ng Grand Mall, huot na sa kayo. Perti pong motor. Mao gyapon, nagyapon dito yung lugar nga murag giablihan lagamay, gahuot gyapon mga tao dito. Kay naa ko noy gipanghatag. Nya misa ko dito, dapit sa may Wigis, dito man ang misa. Pag humana man ko misa sa Cebu City, di mo diretso mi ngadto sa padong na lang miagi lang mi ngadto sa Tarman. Dugay kay minakalusot anang Grand Mall kay porting huota tungod lagi atong naa dihay nang hatag. Pag abot na namo ngadto, ay salamat taon tuloy-tuloy na. Abot atong may Petron katong iskina padong nga tuliko sa Amara. Huot naman sad kayo. Dito na sa diay nang hatag di ay mao gyapon pormaha ana perting huota. First time in my life nga 2 days before sa election na ay manghatag. Semblance of vote buying mana. Gani gipahunong sa atong kumilik kadtong tag 20 ang kilos bugas dinis ato kay basin unyag maaan nga vote buying. Nya kadto unsa man to? Nya niingon sa tong akong kuyog nga driver, ay kani pa dinhira ni pero tuam sa dito sa amo, tuam sa dito. Ambot og hain pa kay dunay nang hatag. Ilingi ay mong tupad. Na niapil ka to? Lingi ba?
Minaw nga na, basig liut-ut sa na dito. O nakadawat yung kong text, pipila ka text, pader, dito na ka. Naku, uy, nanghagad pa. Uy, Ginoo ko. Unsa kay dangatan aning eleksyon na. Harap-harapan naman sa una, kuan raman to, ryumor-ryumor raman nga, kinamangay ko no, kanang 3 days, 2 days, kaya pahunongo naman ang kumpanya. Kanusaan ni Honong ang campaign? Officially. Hawa ko kibaw. Pero basta few days before sa election, honong na ng campaign. Mingon na sila, kamang na. Di na campaign, kamang. Pero ako kakitag, nagkamang-kamang sa una. Karon dili, kamang. Public. Public. Lambot lang. O kung say justification anis kumilik. Ang second, kaning dagdag bawas. Kanang adjason sa kumilik ang result kuno. Kuno. First time nga naa sa social media, nakita na nato nga dunay nagrally 3 days, 2 days ago, or gahapon, dunay nagrally dito sa atubangan, dito sa Kumilik, dito sa Intramuros, sa main office, pinanguluhan nila ni Attorney Glenn Chong. Og ilag yung gi-public og declare nga ang Kumilik tikasan. Nga naay anomalya ang Kumilik. Og gi-public og declare dito ni Attorney Glenn Chong nga gi-accuse niya ang Kumilik nga naay daghang anomalya. O gusto siya nga ikihas siya sa Kumilik aron mag-abot sila sa korte og magyagyagay sila sa ilang ebidensya. Og iyang gisulti dito na ana sa social media. Sugod man ting ito 2011 niyang siging monitor kay advocacy man na siya for clean and honest election nga naagi daghang tikas labi na gyud sa 2016, 2019, 2022 nga elections kuno. Og iyang gi-challenge ang Kumilik. First time ni nga gi-challenge kanaog mo diha, gawas mo dire, mag-atubang ta, ikiha ko ninyo. Wap adyo ko no inikiha niya. Ambot ka karong after election, naaba ka. Posible ba nga way ni kiha tungod kay tinuod ang iyang gihuptan nga kamatuoran? Question mark ni. Mo nang ang kiha ni Glenn, ang accusation ni Attorney Glenn Chong dagdag bawas nga mudawat kuno og bayad ang Kumilik. Pagkasubo palandongon. Mo nang akong hangyo karon nato magampo ta. Nakaingon ko unsa kay mahimong resulta niining atong midterm elections ug sa sunod pang mga elections kung karon makita na nato in public ang hinatagay og kwarta, makita na nato nga naay mga tao nga isog na kaayo nga moatubang gyud ngadto sa babaan sa pultahan sa Kumilik ug manghagad nagkinihaay sa Kumilik commissioners. Unsa naman di ning atong nasod karon? Kumusta naman? Naapabay kamatuuran panahon sa eleksyon? Ang atong paagis pagpili o good shepherds, mga pangulos atong nasod, good pa ba ang atong system or bad na? Kay kung ang atong system sa pagpili bad, then we will choose bad shepherds. Ang atong simbahan nagpakita og nindot nga ehemplo, maampuon, mapaubsanon, open sa kabubuton sa Dios ang pagpili. Gani sa akong nakita diha sa social media na ay mga analysis diha nga gipanghatag kining atong napili karon na cardinal, si Cardinal Robert Prevost. Sa analyze nila layo ra kay ni Cardinal Tagle sa mga kadabang sanay nga na survey ba nila sad, pero way labot ana ang simbahan ha. Kanilang mga tao nga gusto lang yun mag-sorbe-sorbe, kunuhay, mag-analyze. Si Cardinal Tagle nakakuha og naasa 25% possibility nga ma-elected siya nga Pope. Kanini si Pope Leo XIV, ang iya ragid aning percentage sa ako nakitaan dito, amot na sayop ako ato, 0.6%.
ang iyang ano bang murabag sa mga survey nga posibleng ma-elected siya. 0.6%. Nya nganong maumay na Santo Papa kay mao'y gipili sa Espiritu Santo bunga sa pag-ampo sa mga cardinals. Karon kita galibog na ko aning survey na ay survey nga ipagawas nga hapit tanang kandidato nga naa sa line-up sa Team Marcos maoy sod sa Magic 12 sa senador. Igsunod na sa natong tan-aw sa laing survey, hurot sad ang 12 ka senador tuasad sa Team Duterte. Hain man ani. Pulo sila nag-claim nga tininuod ning among survey. Hain ka ani ang tinuod nga naa mangyoy gitawag natog 180 degrees nga difference. Unsa man na ilang survey? Manginana ba? Dili ba ni mind conditioning? Aron nga inig-abot nas resulta kung kinsay makatikas, ipahaom nila sa ilang survey, aron mo gawas kunuhay nga mauna na ang tinuod. Tabunan ang kamatuoran. Ang atong good shepherd is the truth. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga nakita niya ang mga tao nga nagsulob og puti dito sa langit og naay mga palma nga gidala. Sila kuno ang nakasugakod sa mga pangluto sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsoon, anti-truth, anti-life in general. Unya, kung gusto tang maluwas dinis kalibutan o maminaw tas atong good shepherd nga mao si Jesus, kinahanglan kitang magpakamatay. Karon, Mother's Day na to. Lingi ag usab imong tupad, ing na Happy Mother's Day. Niya, kung amahan na siya, doon na gina siya gihimong mother. Niya, ang imo sang mother, Happy Mother's Day. Pero ang pangutana, ang atong mga mothers karon, good shepherd ba or bad shepherds? Pro-life ba o anti-life? Kanang mga mothers nga dili gusto daghag anak, 2-child policy, 1-child policy, pro-life pa na o anti-life? Kanang mga mothers nga magsige gamit og pills, magamit og condom, IUD, ligation, og labaw tanan, abortion, good shepherd pa na o bad shepherd? Hinaut unta, nakitang mga katolikong mga mothers, advocate unta ta life. Ang atong mga mothers karon, dili ba mga bakakon? Advocate ba sila sa truth? Kumusta ka ha? Unya kung mamakak na sila, unsa pa man na sila, good shepherd or bad shepherd? Kusga. Mao na. Kay magtudlo sa ilang mga anak o pamakak, mahimo sa nang bakakon, mulingkod nas gobyerno, gagikan manag-inahan, gagikan na ginikanan, kining mga bakakon na to, mga politicians o mga leader sa simbahan o sa gobyerno, produkto ni sa mga inahan o amahan, nga nag-umol nila. Ug ang bunga mao na nirong nahitabo sa tong katilingban. So we need to teach children how to be truthful. Matud pa ni Kristo, I am the truth. I am the life. I am the way. Truth. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na truthful ka sa imong naong, ina-truthful ng imong naong, nya dili gani ing na bad shepherd ka, manindog na ta.